Sa unang pagbasa, gihisgutan ang kinabuhi ni Propeta Elias nga gisulti ni Propeta Sirach og mao ni ang gibasihan, usas mga gibasihan sa mga Hudiyo, sa mga Israelita nga timailhan sa pag-abot na sa Mesiyas, kay gisaad man god nga mobalik si Elias. Wa man to siya mamatay, gidara man to siya sa alimpos nga kalayo og karwahe nga giguroy og mga kabayo nga nagsiga sad ang lawas. Mao to nga ang saad, mobalik to si Elias, unya iyang andamon ang mga tao aron moabot na ang Ginoo. Pero si Jesus, iyang gipatin-aw sa atong ebanghelyo nga nibalik na si Elias in the person of John the Baptist. In short, dili di ay literal ang saad sa Ginoo pinaagis mga propeta nga ang persona, ang pagkatao ni Elias mao gyud mobalik, kung dili ang kinaiya, ang pagtuo ni Elias mobalik. Pagkamatay na sad ni Juan nga magbubunyag, kay wa man siya dawata isip Elias, hinuon na naila pod to siya. Ila sang gisalikway ang gipaabot nila nga mao ang Mesiyas, nga mao si Jesus, kay nagtuo man sagod sila nga inig abot Dios Mesiyas sama ni Elias, gahom nga mo buntog sa ilang mga kaaway, kadto bang gihimo ni Elias nga gipahunong ang uwan, wa nay uwan, gipauwan og kayo aron mga matay to mga buangon. Mo ilang hunahuna, uy, ang gisangyaw ni Hesus dili man di ay kadto ang gipatay di ay ni Hesus sa kalibutan, kana man di ay sala, ang yawa man di ay mo iyang gipatay. Mo na ang iyang gigamit pagpatay sa yawa ang paghigugmaay ug ang pagpasayloay nya. Kinsa tong mosunod ani, gikan ni Juan nga magbubunyag, ni Hesus, hangtod na gyud mga santo sama ni Santa Lucia, ang kalibutan di gyud malipay. Gilingay mong tupad ingna mosunod kanila ni Elias, nila ni San Juan ug ni Hesus. Ingna ba na mosunod ka? Oh, si Santa Lucia, murag gilugit man ning iyang mata. Ay, ibog man niya ang lalaki kay gwapa man kay siya niya. Gusto man siya nga kanang di gyud siya maibgan. Ah, lugiton bitaw ni iyang mata. Istorya ako ra na, kanang tradisyon ba nga iyang gilugit iyang mata para mawa iyang kagwapa, kay usas ma madanihan sa mga laki niya ang iyang yung mata. Gilingi ako no imong tupad ing na beautiful eyes ko no be, beautiful eyes ing na kano. Oy, kita gani sus, pinangga kay mata gikan sa kilay nganhi aning aning tabon-tabon ngaris pilok, punuas pilok, hasta pang pilok, sumpay-sumpayan para lang yun monindot ang mata. Tabon-tabonan pa ana na ang sa titawagan ng kuana. Ah, dili kanang mura bang mo green green ang imong, mo blue blue imong mata. Di ang kanang murag butang dito sa lao ba? Ha? Ah, kana contact lens. Oh, contact lens. Sus, mga naong ba ya? Ipablan ang buhok, ipa-blue eyes. Ay, yang naong, piyanga gigilong. Ganang, kuan kay ba, gusto kitang ma-attractive. Pero ang tinuod nga nagtuos Ginoo, oy, ang iyang gusto nga mawa gyud ang iyang beauty. Unya ang beauty sa Ginoo mao gyud makita. Mao nay sakto. Mao sad na ang ilang relasyon sa bahandi. Si San Juan, gibiyaan niya ang pagpangwarta. Wa gyud siya mangwarta. Ang mga apostoles, ang mga santos, wa sad mangwarta. Ila ganing salikway ang kwarta. Mao nang kinisang magsunod og Ginoo, kusog sa ni mamalit og slot. Dito, pero kanang dili mo sunod sa Ginoo, kusog na mo kwenta. Kung sige nagkwenta, "Ma, sige lang tagpalit, ato ni agi semana, palit ko, nya karon palit na sad, ah, patay ta ana, oy. Unsa na lang atong kanon, ah, kusog na ana, mao na sila yung mga yawan noon." Gilingi ana sad imong tupad. Inapila na ka-slot imong napalit. Ana, nya, gusto pa kang magsigig palit. Uy, ugma ang atong Sweet Notes, ha? Kinsa na ninyo'y nakapalit og ticket, taas ang kamot. Ah, na ang uban galingi-lingi pa, "Unsa nang Sweet Notes? Unsa nang Sweet Notes?" Pastila no ayun. Nya kamong namalit na, pamaligya. Unsa man ni atong Sweet Notes fundraising concert kaning atong Sweet Notes couple, sikat ni silang mga singers niya, mga buutan pod ni sila nga couple, si Charlotte og si BJ niya. Ordinaryo ra silang mga tao pero ilang gi maximize ang ilang talents. So tagpila man ang atong ticket, ato na sa ning isulti ang golden, oh, golden, ang gold tickets 3,000, ang atong silver 2,000, ang bronze 1,000, general admission 300. Ah, mayuhan yung mo-memorize. Asa may inyo ana 300? Altos gold. Oh, ang gold ana sa tubangan, ana makahikap pa mo sa Sweet Notes. Oh, pwede pa mo makapapicture. Ang silver, luyo na na siya nga layer niya. Ang kuan, ang bronze ato na gyud ikatulo nga layer, ang general admission sa ikaupat. Gibuhat ni nato dili aron lang maglingaw-lingaw, dili lang aron mangwarta. Gibuhat ni nato para gyud kaayuhan sa simbahan ug labaw sa tanan nga matudluan ta unsaon pagtinabangay, magtinabangay ug ipadayag nato ang atong gugma sa parokya ug sa usag-usa. Ang talents pod aning atong mga singers na sa ni back up nga banda ning Sweet Notes nga atong giimbitar, pulos gid na sila ng ngandoy nga munindot, mo improve ang ilang talents. Ato lang sang iampo nga di ta sila malimot nga hinatag ra pod nas Ginoo ang ilang talents. Nya kini sang atong kwarta, kay wa man tay talent sa pagkanta sa Manila, ato sang itampo aron ang ilang talent ila sang mapagawas, ila sang mapakita. Madasig pod sila ba? Unya, pinaagi aning atong pagtampuhay sa atong mga talents, mahimaya nato ang Ginoo, matabangan pagid nato ang atong simbahan. Labi na sa atong mga projects dinhi. Kana kung naay sobra, pero tan-aw na mo karon, purting dako ang gasto. Ambot na pa baka ni sobra. Nya ningon nila, "Pader, mura magnamiligro wa tay sobra." Inako, "Ay, ayaw na lang nagkwenta ha. Naabay sobra gwa. Ang importante, ang ginansya ginato ani kining atong kahago, kining atong pagplano, pagtinabangay, ang mga tao nga nitampo nato, mao gini ang nindot kayong atong tan-awon." Kay kana manggong pagtabang sa atong isig katao, paghago, hapit way tulog, siging plano para mahitabo ang usa ka maayong gimbuhaton, gikinahanglan kay na nato. Gikinahanglan kaayo. Kaysa maniguro lang kita sa ato ba? Niguro ta. So mo na ako mong reportan sa mga taong manggihatagon ang atong slots, ang grace, mo na ni ang update. Ang atong halin niabot nag 99,864 ka slots, naapay 600,136 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Yeah. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 293 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong PPSC para aning ato dinhing mga proyekto sa parokya, ang atong halin niabot nag 77,617 ka slots, naapay 22,383 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 182 na ang atong nadawat. Nya ang atong DPR 22,734 ang ato nang natigom ka slots. Ato ning gitarget nga makahimo na ni og mga balay, mga 38 ka balay nga mo budget og 50 to 60,000 per house. Bana-bana pa lang na ha, masugda na og himo karon pang sunod semana after sa ato aning after ugma sa atong concert sa Sweet Notes. Unya ato sang ipahibalo dinhi nga ang atong Misa de Gallo, lain na sa ni natong activity nga magkahiusa ta, ug grabe gini kaayo kay murag kultura na ni nato ang atong Misa de Gallo, atong sa ulogo na karong pitsa 16. Nya ang atong misa, duha ni siya ka misa, alas 3 sa kadlawon og alas 5 sa kadlawon dinhi sa atong kaning simbahan. Dito sa mga kapilya, 14 ka kapilya na ay magmisag 3:30, na say magmisa og 5 o'clock in the morning. Ato nang gipaningkamutan aron ma-exercise gyud ang atong pagtuo ug kasuod ngadto sa Ginoo pinaagis mahal nga Birhen Maria. Unya nagkinahanglan ta dinhi to assist sa atong pagsimba nga murag mo arang-arang gyud, nagkinahanglan tag mga lead walls, mga tulo tingali ka lead walls, kanang dagko ba nga murag TV dagko kayo ana dias gawas. Nya moabang lang ta kay man tay ato, mao na nga nag-inquire pa kurog pilay abang, ato lang nang ibana-bana tag 50,000 lang usay atong initial nga budget gikan sa December 16 hangtod December 24. Ambot og paigo ba kana, pero kada lang usay atong gibana-bana. Naamoy extra diha nga mo sponsor mo og usa ka lead wall inyong abangan 50,000 lang. Nya og makuwangan kita na lang puno og masubra sad ipalit nila nag-slot. Di ba? Yeah, thanks be to God, doon na na'y nag-text na ako nga, "Pader, muangkon kog usa ka abangan nga lead wall." Atong pakpakan, ay usa. Nako, para ba ni siguro og 50, bagay mo sobra ni, pero okay lang. Ato lang punan. Unya, ang ato dinhing mga paningkamot, dili ni usbonako, dili ni pagpagarbo o pagpangwarta, mao ni ang pagtuo nga gipuy-an sa mga apostoles nga ang katilingban kinahanglan gyud palambuon ug makita gid nato ang Ginoo diha sa katilingban. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Unsa to? Ang nang sa imong naong og maluwas kami. Ipakita, pakitaa kami sa imong naong, Ginoo, ug maluwas kami. Unsa may naong sa Ginoo? Mao ang simbahan, ang katilingban, ang naghiusang katilingban, ang nagtinabangay nga katilingban. Ug mao sa nay kaluwasan. Mag-iyahay na gani ta, mao na nay kadautan, kapildihan. Gilingi ana sad imong tupad. Ing na makighiusa kanako. Ing na ma kanang wa mulingi mga yawan o na ano man mo mulingi nga niya kita simbahan. Ing nabay na makighiusa kanako. Mo bitaw na nga dinhi moingon ta ang inyong mga bata dadagi dinhi sulod simbahan, ayaw dihas gawas. Kaya na may uban moingon, pader ra ba dayon ra ba nagbuyag sa mga bata o maglihok-lihok anhi lang tas gawas. Di gyapon na mao. Nga naman igabot nimo simbahan, dadagi gyud ang inyong anak nganhi sa sulod bisag unsa pa na kasiaw, Bisag unsa pa na kalihukan. Nya igabot diri sulod, moingon din ka, "Mo-behave ta didto ha, kay ni kinahang mangtan-aw na ta ni Lord," ana. Nya di gyud mo behave kay bata man na. "Ah, dad-a sa gawas, ah, manggawas lang usa ta kay madisturbo sila diri," ana. Sunod na sang buwan, aw sunod buwan, sunod na sang semana, dad-o na sa nimo diri, imo gyapong ingnon, "Mo behave ta aron makaampo ta ni Lord." Nya di gyapon mo behave, ah, dad-o na sad ngadto. Sa sige nimong balik-balik, layo ra ng 3 ka tuig oy. Buotan na kay na. Lagi. Nya mao na imong sakripisyo para simbahan. Ang resulta ng bataa, magsige na nagsimba. Kano man, accepted man siya. Pero igabot diri, imong isod diri, nya igabot iniglihok, imo ding tapinan ang baba. Sobra, sobra. Nya imo ding hadlokon, "Ah, Father, suko naman sa Father." Tulion ka ng Father. Ah, ang bata, magtanom na nagkahadlok. Magtanom og kahadlok. Din ana mo anhi dinhi. Unya kung moanhi sa kagsimbahan, adto ra sa nimo sa gawas ibutang, "Ah, dinhi lang tas gawas." Ang naa day hunahuna sa bata, "Basta moadto kog simbahan, ari ra gyud ko sa gawas." Ay, kadako ana, adto ra nas gawas, magsigarilyo-sigarilyo, magbarog-barog, kukinupo didto. Kay naanad naman sa siya nga inigabot na kog simbahan, ari ra gyud ko sa gawas. Labi na gyud muuna mo lakaw, inig ingon plus pare, "Mga lawat na ta," lakaw dayon kay muuli na kay mangadto ng Jollibee. Ang bata maanad ana. Muunag lakaw, dili maghuwat sa final blessing. Di ba? Ayaw ato yung hiusahon padung sa simbahan. Ug mao na ang atong tanang kalihukan dinhi, apil na ning atong pag-renovate aning atong simbahanan, kaning atong beautification diha sa gawas. In short, kaning paggamit nato aning Trust Cebu. Unsa to'y Trust Cebu? T, transparency, R, religiosity, U, unity, S, service, T, technology, nya C, clean, E, economizing, B, beautiful, U, useful. Kini mga prinsipyo ha, para gini mahiusa ta diha sa Ginoo ug ato ning antusan, ato pa gid ning pakamatyan.